mo ni ang trabaho sa akong magbuwang sa akong mga idol. Nagpabarog sila posting nga tubo haron mo ay kabalhinan sa wire nga ilang gimasahan mga idol, ilang gisuod sa bangag sa tubo aron dili masudlag tubig sa uwan. Akong anak mo nagbira na mga idol sa balde nga naisuod masa. Oh my God! Woo! Siya ra na usa idol kuan diha kay dili man ma sud ang duha ka tawo sa nang hagdanan nga gitungtungan. Mao iyang gitakos-takos ang masa mga idol gisuod sa bangag sa tubo. Pagkahuman mga idol, nagputol nga akong maguwang sa nangka kay mao'y temporary nga gibutangan sa wire. Kay ila nang ibalhin ang wire mga idol adto sa poste nga bag-o nilang gihimo.